Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 1 ug versikulo 7 ngadto sa 11. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usak sa mga inilang Pariseo aron mukaon o gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa, miisugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha, unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kun dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug muingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug kadtong magpaubos, ipataas. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.